Mayong adlaw katawan sa Dios Archdiocese sa Ozamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumua Dide, og sa kahugpungan sa tanang kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Ozamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan, maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes sa ikanapulog pito nga semana sa ordinaryong panahon, Agosto 2, 2024. Ug nining maong adlaw mausab ang first Friday karon sa bulan sa Agosto. Busa hinaot nga ang tanan nga deboto sa Sagrada Corazon de Jesus nagaampo sa maong debosyon o sa kanunay mosali gayud sa gugma nga gihatag nining maong balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoo. Ug sa dili pa ako mohatod kaninyo nining atong pagpamalandong karong adlaw, tuguti unya ako sa pag-greet sa atong mga suking tigpaminaw no sa atong mga Facebook viewers sang kining atong video karon, makita man diya sa Facebook page sa DXDD usab sa AM o sa FM nga maabot ni atong signal. Maayong buntag kaninyong tanan o hinaot nga sa kanunay kita magasalig sa kaluoy o gugma sa atong Ginoo ug sa kanunay usab kita mopaambit nining maong gugma ug kaloy nga atong nasinati diha sa atong isigatawo. Ako usab nga i-greet no ang mga kalungsod no diha sa lungsod sa Aloran. Sanglit ako taga Aloran man. Uban sa ilang kuraparoko no sa Reverend Father Henry Emmanuel Reville no diha sa parokya ni Senyor San Mateo sa lungsod sa Aloran. Ug ako usab nga i-greet ang akong pamilya no, akong mama si Maria Fe Cirila, akong papa si Lito, akong igsuon si Sunshine, si Jinwell o si Linwell diha sa Purok 2, Barangay Maular sa lungsod sa Aloran. Ug ako usab nga kana i-greet no ang ato ang tanan nga mga magtutudlo sanglit sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental, dili na ang magtutudlo sa ACE no sa Archdiocesan Commission on Education ang mga eskwelahan nga sakop niini gikan sa lungsod sa Sapangdalaga hangtod sa lungsod sa Bonifacio. Sa atong mga magtutudlo, sa atong mga principal, congratulations nining pagsugod sa atong klase ug hinaot sa kanunay no atong umulon ang ato ang mga kabataan diha nga aron sila makakatun dili lang nga ma-feed ang ilang intellectual nga kaning panghuna-huna apan usab sila motubo nga sila makadawat og holistic formation diya sa ilang kinabuhi. Aron sila dili lang mahimong malampuson diya sa katilingban sa umaabot nga panahon, apan sila gayud mamahimo gayud sila nga tinuod nga anak sa Ginoo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karong adlaw kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo. Human nagtudlo sa Jesus nining mga sambingay, miadto siya sa iyang lungsod. Nagtudlo siya didto sa sulod sa mga sinaguga sa mga Hudiyo. Ug natingala ang mga nakadungog sa iyang mga gipanudlo. Ug nagpangutan-anay sila. Asa ba siya nakakuha ni anak nga kaalam o gahom sa pagbuhat ug mga milagro? Dili ba anak raman siya sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug ang mga igsuon niya mao sila Santiago, Jose, Simon o Judas? Dili ba dinhi man nagpuyo ang tanan niyang mga igsuong babayi? Asa ba siya nakakuha ni ining tanan? Ug busa dili gayud sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta tinahod bisan asa gawas lang diha sa iyang kaugalingon nga lungsod ug panimalay. Ug busa wala si Jesus magbuhat og daghang mga milagro didto tungod kay dili sila motuo kaniya. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga binati kong kaigsuonan diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 13, versikulo 53 hangtod sa 58. Ug kini nga atong ebanghelyo karon kini gitawag nga biblical pericope, na belong ni siya sa taas kayo nga kaning chapter sa ebanghelyo ni San Mateo. Kani gitawag ni siya og sa mga pagtuon diha sa Biblia nga maoy sentro sa ebanghelyo ni San Mateo
tungod kay nining maong ebanghelyo ni San Mateo, nining maong kapitulo 13, atong makita ang pito ka mga sambingay nga gisaysay ni Jesus ngadto sa mga katawhan. Ug kini nga mga sambingay nagtudlo kanato nga ang gisangyaw gayud ni Jesus mao gayud ang gingharian sa Ginoo. Ug sanglit kani man ang gisangyaw ni Jesus, kini nagkinahanglan gayud og response diha sa mga tawo. Ngaigsuon kini nga tong ebanghelyo karon dili ni siya peculiar kang San Mateo. Tungod kay kini atong ebanghelyo karon ato po ni siya nga mabasa diha sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 6 o sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4 versikulo 16 hangtod sa 30. Ug ining mga nining tulo ka ebanghelyo ni San Mateo, ni San Marcos ug ni San Lucas, si Mateo ug si Lucas wala nila gi-mention ang ngalan sa lungsod ni Jesus. Diin si Jesus nagsangyaw ug diin usab si Jesus nakasinati sa pagsalikway sa iyang mga kalungsuranon. Ug sa ebanghelyo ni San Lucas gimension nga ang lungsod ni Jesus mao ang Nazaret. Pero mga igsoon, makapangutana kita, nganong ang author sa ebanghelyo ni San Mateo nganong wala man niya gimension ang ngalan sa lungsod ni Jesus? Nga pwede man unta niya i-mention o isulat ang Nazaret. Gali naisulat man na sa ebanghelyo ni San Lucas nga si Jesus nakasanati siya sa pagsalikway dito sa lungsod sa Nazaret, diin siya ning tubo. No, nganong wala man ginigisulat ni San Mateo? Sa daghang mga rason nga pwede natong mahunahunaan, usa sa mga rason nga akong nakita nganong wala gi-mention sa ebanghelyo ni San Mateo ang ngalan sa lungsod ni Jesus, tungod kay alang kang San Mateo nga igsuon o alang sa atong pagbasa, sa atong pagmalanong sa atong ebanghelyo karon, ang lungsod ni Jesus alang sa ebanghelyo ni San Mateo, nining atong ebanghelyo karong adlaw, ang lungsod ni Jesus dili siya geographical location, kundi usa siya ka personal location. Buot pasabot kanabitang dili siya geographical location, dili siya Nazareth, dili sa Jerusalem, o kung sa atong panahon karon dili pod sa Uzamis, dili sa Clarin, dili sa Aloran, dili sa Orqueta. Dili sa geographical location ang lungsod ni Jesus sa atong pagmalanong gining atong ebanghelyo karon. Tungod kay gusto nga ipunting sa author sa atong ebanghelyo nga ang lungsod ni Jesus usa kini sa ka personal location. O kini nga personal location mao ni siya ang kasing-kasing nato mga igsuon. Ug sa mata sa Biblia, kung muhisut nga nitawag kasing-kasing, wala ni siya nagpunting lamang sa ato ang kaning physical organ, kundi ang kasing-kasing mao ni siya kinatibuk-an sa tawo. Ug kining maong kasing-kasing dinhi gisabwag ang pulong sa Ginoo, dinhi mutubo ang pulong sa Ginoo, ug dinhi usab mutubag ang tawo sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Mao na nga kanang atong ebanghelyo karon no, kinutlo man siya sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 13 versikulo 53 hangtod sa 58. Pero kung atong basahon ang mga verses o ang mga versikulo before sa itong ebanghelyo, sama sa kung giingon ganina nga adunay pito ka mga sambingay. For example, na ang kaning sambingay sa tigsabwag, ang sambingay sa sagbot, ang sambingay mahitungod sa bahandi nga gilumbong, ang sambingay mahitungod sa perlas. Din atong makita nga ang punto nining maong sambingay or ang tanod nga nagtahi nining maong sambingay mao gyud ang pagsangyaw ni Jesus sa gingharian sa Dios. O kini nga pagsangyaw ni Jesus nagkinahanglan kinig tubag gikan sa kasing-kasing sa tawo. Mao na nga nindot kay ba pag-arrange ni San Mateo or sa kaning author sa atong ebanghelyo sumala ni San Mateo nga before nining maong atong ebanghelyo kaning before nga si Jesus gisalikway dito sa iyang lungsod na may mga series sa mga kaning sambingay diin giasoy ni Jesus o gisangyaw ni Jesus ang gingharian sa Ginoo nga kinahanglan kining response sa tawo aron nga kining maong gingharian motubo diha sa kasing-kasing sa tawo ug ang tawo able siya nga motubag nining maong pagsangyaw ni Jesus mahitungod sa gingharian sa Ginoo. O gi-arrange ug ayo sa author sa ebanghelyo ni San Mateo nga before niini na mga sambingay ug after sa pagsulti ni Jesus sa mga sambingay
gibutang kining maong biblical pericope diin atong makita nga si Jesus sa iyang pagsangyaw sa gingharian sa Dios, sa iyang pagsangyaw sa mga sinagoga, siya gisalikway sa mga tao didto sa iyaang lungsod. Pero wala gi-mention buot pasabot nga alang sa author sa Ebanghelyo ni San Mateo, buot niyang ipunting sa itong mga alimpatakan nga kining maong lungsod dili siya geographical location kundi mao ang personal location nga mao ang kasing-kasing sa matag usa kanato. Imong kasing-kasing nga naminaw nako karon, akong kasing-kasing nga nagstorya karon nagpaambit. Kining maong kasing-kasing dinhi gisabwag ang pulong sa Ginoo. O kini usab nga kasing-kasing mahimong instrumento diin kita nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, motubag sa maong tawag, motubag sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios nga kita motubo diha sa atong pagsunod kang Kristo. O sa laing bahin, kini usab nga kasing-kasing pwede nga mahimong instrumento diin kita dili maminaw sa Ginoo, diin kita dili kita mutuo sa mga pulong sa Ginoo. Mao na nga diri sa atong ebanghelyo wala gi-mention ang lungsod ni Jesus tungod kay kining lungsod dili siya geographical location, apan mao ni siya ang personal location. Mao na nga nindot kayo nga mangutana ta sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kumusta man ta, no? Kumusta man ta sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Kumusta man ta sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo with a capital P? Tungod kay si Jesus, mao man siya ang pulong sa Ginoo nga nahimong tawo. Kumusta man ang atong pagsunod kay Jesus? Kumusta man ang atong pagpaminaw sa kabubuton sa Ginoo? Kumusta man ang atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Nya sa unsang paagi man ta makaingon nga kita nakasunod gayud sa pulong sa Ginoo. Sa unsang paagi man nga kita dili kita may sama sa mga tawo, sa mga Hudiyo nga anaa sa lungsod nga katong mga Hudiyo nga nagpuyo sa lungsod ni Jesus. Sa unsang paagi man ta makaingon nga kita dili may sama kanila. Duha ka butang lang mga igsuon. Kung kita nagdayeg sa Ginoo o kung kita nagpaambit nining maong pagdayeg pinaagi sa atong paghigugma sa atong isikatawo. Dito sa last summer no sa 2023 nga summer, na-assign ko sa mga parokya dito sa Bilbao sa Espanya. Di ko kalimot, August 15 kato, piyesta sa Assumption no sa atong mahal nga nahan dito sa langit. Unya aduna katong panahon na aduna ako'y upat ka misa sa mga parokya sanglit na pulo kapin man ka kaning parokya ang ako ang gidala niadtong summer. O usa sa mga parokya nga akong gimisahan, natantod kay ko sa akong nabasa ba diha sa kaning entrada sa ilang simbahan sa puerta sa simbahan. Sa puerta sa simbahan na nakasulat dito sa Espanyol, nag-ingon nga, aquí se entra para adorar a Dios. Nya sa lahing bahin usab kay usab nakaportahan no, nya nay duha ka kanibetawng murag kaning buho sa maong portahan. Nya diri nakabutang nga aquí se entra para adorar a Dios. Nya sa lahing bahin usab gibutang nga aquí se sale para amar a los hermanos. Ug sa ato pa giingon dito nga diri mosulod aron sa pagdayeg, aron sa pagsimba sa Ginoo. Ug diri usab mo gawas aron sa paghigugma sa atong isikatawo. Ug gid gini nga makaingon bitaw ta nga nagsunod kita sa pulong sa Ginoo. Ug gid gini nga makaingon kita nga kita nagpuyo diha o kita ning tubag nga positibo diha sa pagsangyaw ni Jesus sa gingharian sa Dios. O kita makaingon nga ning tubo gayud ang gingharian sa Dios diha sa atong mga kasing-kasing kung kita naghigugma sa Dios, nagdayeg sa Dios o kining maong gugma sa Ginoo, kining maong gugma nato sa Dios atong gipaambit pinaagi sa atong paghigugma sa atong isikatawo. Gani diha man sa ebanghelyo no, gisummarize man ni Jesus no ang kaning napulog sugo sa Ginoo, giingon si Jesus nga duha paghigugma sa Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong hunahuna, sa tibok mong kalag, sa tibok nimong sa tibok nimong kasing-kasing ug ang paghigugma sa isikatawo sama nga ikaw nahigugma sa imong kaugalingon. Murag nga igsuon, indot kayo nga mutana ta. Kumusta man ta
sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ug sa atong pagpangutana, atong sundan og pagpangutana, kumusta man ta sa atong paghigugma sa Ginoo? Ug kumusta man ta diha sa atong paghigugma sa atong isikatawo? Akong balikon, usa sa mga rason nga nung wala gi-mention ni San Mateo dinhi sa atong ebanghelyo karon ang ngalan sa lungsod ni Hesus, dili pareha ni San Lucas nga gi-mention kay ni San Lucas diya sa kapitulo 4 versikulo 16 hangtod sa 30 nga ang lungsod ni Hesus mao ang Nazaret. Pero diri sa ebanghelyo ni San Mateo wala gi-mention tungod kay gusto niya ipakita ni San Mateo nga kining lungsod ni Hesus dili siya geographical location apan usa ka personal location nga mao ang atong kasing-kasing. Ikaduhang punto mga igsoon nga pwede natong makutlo no diha sa atong ebanghelyo karon nga nganuman nga gisalikway gayud sa mga kalungsod ni Hesus ang iyang pagsangyaw, nganuman nga gisalikway si Hesus sa iyang mga kalungsod. Ang giingon sa atong ebanghelyo nga ang maong kalungsod ni Hesus nakaila gid kaayo kinsa si Hesus. Nga gi-mention man nila nga si Hesus kinsa ang iyang papa no, ang iyang papa karpentero, panday. Nga gi-mention po nila nga ang inahan ni Hesus si Maria. Nga gi-mention po niya ang ngalan sa mga igsoon ni Hesus. Nga gi-mention po ang mga ngalan sa mga nga si Hesus na igsoong babae nga kining maong mga igsoon, kining maong pamilya nagpuyo didto sa lungsod nga matod sa ebanghelyo ni San Lucas mao ang kaning Nazaret. Ilang gisalikway si Hesus, nganong ilang gisalikway si Hesus, usa sa mga rason nga tumakotlo mao kini. Tungod kay dili lang kay sila kada batong nakailagid kayo sila kang Hesus, nakailagid sila kang Hesus nga si Hesus ingani unya nakailagid sa silang pamilya apan usa sa mga rason nga makaingon ta nganong gisalikway nila si Hesus tungod kay ila man gong gisulod sa box si Hesus. Bot pasabot nga ang panglantaw nila kang Hesus sulod ra ani nga box ug mugawas ani nga box dili na sila mutuo sa unsay isulti ni Hesus. Ug unsa man kini? Tungod kay alang nila nga ang lungsod Nazaret usa ka simple nga lungsod. Ang lungsod nga Nazaret usa ka gamay nga lungsod ug niining maong simple nga lungsod ug niining maong gamay nga lungsod wala gayoy maayo nga mogawas ni. Bot pasabot nga kung ikaw gikan sa Nazaret, kung ikaw gikan nining maong lungsod, dili pwede nga mahimo kang propeta. Dili pwede nga kana bitaw maayo ka mo istorya. Dili sila makatuon niya na. Gani ang giingon sa ebanghelyo kung atong balikan ang original nga kaning pulong sa ebanghelyo nga mao ang Grego, ang giingon dito nga ang mga tawo nga nakadungog sa pagsangyo ni Hesus sila na iskandalo. Nganong na iskandalo sila? Kay dili sila makatuo nga si Hesus nga taga Nazaret, nga si Hesus anak sa panday, nga si Hesus anak ni Maria, makahimo niini. Gani nangutan naman ang mga kalungsod ni Hesus asa man sa gikan nining maong kalam ug nining maong gahom sa pagbuhat og mga milagro tungod kay gisulod nila sa box si Hesus ug nining maong box ilang gisulod si Hesus ug gawas niini dili pwede nga si Hesus mahimong ingani. Buot pasabot nga dili pwede nga si Hesus mahimong propeta, dili pwede si Hesus nga makatudlo og adunay kaalam, dili pwede nga si Hesus makabuhat og milagro tungod kay alang kanila si Hesus ing-anira. Si Hesus ing-anira. Si Hesus dili pwedeng mugawaks nining maong box nga ila ang panglantaw ngadto kang Hesus. Ngisunindot ba ni nga atong pamalandungan kay usay biya sa atong kinabuhi no, bulantaw bita sa mga tawo, muna bitong ato silang isulod sa box sa atong pangunahuna. Kana bitong for example nga ang tawo na nabuhat nga dili maayo unya atong nakita nga siya naningkamot pero ingon ta nga wala gyapon pakitang tao ra nangya. Kana bitong ang tawo for example ang tawo nga nabuhat nga dili maayo kaniadto apan naningkamot diya sa katilingban, naningkamot nga mo serve sa simbahan, naningkamot nga moalaga diha sa kaning sa atong katilingban unya moingon ta nga dili na siya pakitang tao ra na kay tungod kay ing-anis siya. But pasabot nga ang tawo ato siyang gisulod sa box sa iyang kagahapon ug atong gihukman nga ang tawo dili na siya pwedeng mulambo, nga ang tawo dili na siya pwedeng mulambo diha sa iyang panaw sa pagkabalaan, diha sa iyang tubag sa pagkabalaan tungod kay sa unsay iyang nabuhat sa kaniadto. For example, kana bitawng moingon ta nga na usa ka tawo
nga kaniadto kana bitaw nailado nga kaning nangawat. Unya siya naningkamot nga magbag-o sa iyang kaugalingon. Pero kita, mo-judge ta nga siya dili na gid mabag-o ning tawhana, wala na gyud pag-asa ning tawhana. No, dili mga igsuon. Kay matag usa ka nato, aduna man tay room for improvements. Ang matag usa ka nato yatagan man sa Ginoo sa gasa sa Espiritu Santo aron kita sa kanunay no masayop magid ta, pero sa kanunay kita maningkamot nga mulakaw diha sa maong dalan nga mao si Kristo. Aron sa kanunay kita maningkamot nga mutubo o mulambo diha sa atong panaw sa atong pagtuo. Niadtong tuig sa atong wala pa ko ning larga padulong sa Espanya tuig 2022, nakahinumdum ko nga nangaligo mi og usa ka dito sa playa no, dito sa kaning Balyangaw. Unya kami good uban si Archbishop, uban pud ang mga kaning kaparian nga naglingaw-lingaw mi, naligo mi. Unya ay usa ka kaning playa dito nga kada bitong may mga bato-bato bitaw. Usa maong mga bato-bato nagi poy mutubo nga kaning tanom. Nagi poy mutubo nga kaning sagbot. So but pasabot nga bisag bato di ay unya bato nya dulog dagat unya naitanom ngaming tubo. So dili ko kalimot sa giingon ni Archbishop Martin, ingon siya nga bisag unsa gid ay kada bitaw kagingit sa kagahapon sa tawo, aduna gid di ay gihapon nga kabitong kahayag sa iya ang kanang kabag-uhan. Nga bisag unsa iyang nabuhat nga daotan kaniadto, pero naagid siya pag-asa, naagid siya kanabitong paglaom nga mabag-o ang iyang kinabuhi. O gani mulan ta sa mga kinabuhi sa mga santos, mao man po ni. For example, si San Agustin, no? Ingon si San Agustin nga late I have loved you. Tungod kay sa una, sa iyang pagpangita sa Ginoo, dito mo siya na kadabitong nahulog sa dili maayong mga butang. Dito mo siya kaning nahulog sa mga kaning kahilayan. Pero tungod kay naa man ang grasya sa Ginoo, siya gyud nabag-o diha sa iyang kinabuhi. Gani si San Agustin, ningon man siya nga ang santos ang makasasala ana ay kanang kaugmaon, og ang mga santos ana ay kagahapon, no? Sinners have a future and saints have passed. Una nga dili ginato mabox ang usa ka tawo diha sa unsa yang nabuhat kaniadto. Tungod kay ang matag usa ka nato sa mga sayop nga atong nabuhat, naagid tay kanabitawong kabag-uhan, naagid tay kaning pagpangandoy, naagid tay room for improvement diha sa atong kinabuhi. Usbon kung mga igsuon, wala sila ning tuo kang Hesus, na iskandalo sila kang Hesus. Tungod kay si Hesus gikan manggod sa Nazaret, simple nga lungsod. Gani diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 versikulo 46, no? Kung wala ka masayop, kada bitawong gitawag ni Hesus si kining Felipe nga mosunod kaniya. Unya kani si Felipe iya pong gitawag si Natanael, yang ginon nga akong nakit-an o among nakit-an ang gisulti diha, ang gisulti sa mga propeta o gisulti ni Moises, Jesus nga anak ni Jose nga taga Nazaret. Unya unsa gitubag ni Natanael kang Felipe, naabay maayo nga gikan sa Nazaret. Sabot pasabot, kung ikaw taga Nazaret, murag kuan di kayo kana batong lisod kayo nga mahimo kang kaning bantugan diya sa katilingban. Og mao ni ang nahitabo nganong ilang gisalikway si Jesus. Kay dili sila katuo o na-eskandalo sila nga si Jesus nga gikan sa Nazaret, nga si Jesus nga wala bitaw kaning formal training nga mi-undergo siya og kaning formation. For example nga mi-undergo siya sa kaning formation sa mga rabay. Wala man si Jesus niya ini. Wala man siya. Munang dili sila katuo nga si Jesus nga wala nakabuhat nining mga butanga gikan sa Nazaret, pero ana ay kaalam na sa gahom sa pagbuhat og mga milagro. Sa ato pa ilang gibox si Jesus nining maong perspective. Unya sa atong kinabuhi, manigamot pud ta nga kada bitawng dili ta mohukom sa tawo base sa iyang nabuhat kaniadto. Naamo gitay may istorya, pero ang unta nga ato siyang hatagan og kani bitaw paglaom. Atong hatagan ang Espiritu Santo nga mulihok sa maong tao, sa maong grasya. Siguro pwede kita makabadlong o pwede kita makaistorya sa maong tao, pero dili gid pwede nga kita ang muhukom niini mga igsoon. Kay once nga tong hukman ng tao, mura naman og ato siyang kanabitong gihukasan sa kanabitong kabag-uhan, mura og ato siyang gikuhaan sa kanang tsansa nga siya mabag-o sa iyaang
kinabuhi. Nga igsuon, duha ka punto ang akong gipaambit ninyo karon. Una, nganong wala gi-mention sa author sa atong ebanghelyo karon nga si San Mateo, ang lungsod ni Jesus dili para ni San Lucas nga iyang gi-mention, tungod kay ang lungsod ni Jesus dili siya geographical location, kundi mao ang personal location nga mao ang kasing-kasing nako, kasing-kasing nimo, kasing-kasing natong tanan nga naminaw gayud sa pulong sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Ikaduha, gisalikway sa mga kalungsod ni Jesus, si Jesus kay gisalikway sa iyang mga kalungsod tungod kay ilang gisulod sa box sa Jesus. Sa maong perspective nga taga Nazaret, simple nga tao, dili pwede makabuhat og maayo, dili pwede mulambo sa katilingban ug tungod niini ilang gisalikway si Jesus. Nga dili na ta mahisama sa mga kalungsod ni Jesus nga gisalikway siya tungod kay gisulod sa box. Dili na ta mahukom sa tawo base sa unsa iyang nabuhat kaniadto. Makabadlong kita, makahatag kita og advice, pero never kitang mohukom kay ang Ginoo kanunay nga naghatag sa kana bitong panalangin o grasya aron ang matag usa kanato sa ato ang paglukapa kita anaa gayoy kana bitong kusog nga mubalik sa pagtindog aron sa paglakaw sa dalan, aron sa paglakaw sa maong dalan nga si Jesus ug aron sa atong pagtubag nining atong tawag sa pagkabalaan. Mga igsoon, dinhi na lang kukutob, ayaw kalimot nga ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Ug bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang dahon dili gayud malaya. Ug tiempo sa tingbunga siya gayud mamunga. Siya gayud mohatag og maayong bunga. Igsuon ugma na sab. Ug sa dili pa nako tapuson nining atong pagpalandong, gusto ko nga moabot sa pagpasalamat kaninyong tanan nga nag-ampo alang namong mga kaparian nga nahuman mi sa moang retreat dito sa Cebu, sa Holy Family Retreat House sa Lahog City, Cebu. Sa Lahog, Cebu nga nag-retreat mi 1 week nya ang amuang retreat facilitator mao si Father Wilfredo Padilla III, usa siya ka Dominicano nga pari niya. Nindot gid kayo ang among kasinatian dito sa maong retreat. Daghan kayo mi og nakita, daghan kayo mi og napamalandungan nga makatabang kanamo, nga mamahimo kayo gayud kaming mga maayong magbalantay taliwala sa among kahoyangon, taliwala sa among kakulangon, taliwala sa mga kasaypanan nga among nabuhat, pero sa kanunay kami gayud maning kamot nga mamahimong maayong magbalantay nga formed after the heart sa tuang Good Shepherd nga ang atong Ginoong Jesucristo. Maigsuon karong Domingo, Agosto 4, mao man ang fiesta, fiesta sa patron sa mga kaparian si San Juan Marivenay. Pero sanglit Domingo man kini, so mao nga natay mga misa sa parokya, mao na nga kaming mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis among i-celebrate ang fiesta ni San Juan Marivenay karong August 6, adlaw Martes dito sa parokya sa Our Lady of Mount Carmel dito sa Baliangaw. Busa iyang po mininyo nga mahimong magmalampuson ang among pagsaulog nining maong kapistahan o kiniung nga kapistahan sa kanunay magdasig kanamo nga mahimo kami sama sa among patron, si San Juan Marivenay, usa ka balaan, simple, yano, apan makugihon diha sa pagpangalagad sa katawhan. Ngaigsuon ko diha ni Kristo uban sa pangama sa atong mahal nga inahan kansang kita mga misamisnon atong gitawag nga ang Birhen sa Kuta, ang Ginoo unta magapanalangin kaninyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless kanatong tanan ug maayong adlaw.